journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, 8 ka NPA nga nadakpan sa mga sundalo sa Bukidnon naigo sa COVID-19. O reconstruction sa duha ka tulay sa makilala Cotabato nga naapektuhan sa linog duha ka tuig na ang milabay, nalangay, ulan, maoy gibasol. Sa detalye sa atong mga balita, walay makababag sa responsibilidad sa usa ka teacher luyo sa hagit sa panahon. Ilahag yun kining latason aron lang matudluan ng ilang mga pupil nga anaa sa bukid. Ani ang report. Pormado ug excited ang mga maestra sa unang adlaw sa school year 2021-2022. Sakay sa ilang motor, ilang gipanghatod ang module sa balay sa ilang mga estudyante sa Taclobo Elementary School dito sa lungsod sa Malungon, Sarangani Province. Gilawig nilang teachers Michelle Bakiran Miguel, Hannah Pilyazar, Nicola Franz Montejo Suazo o Crislin Baltonado ang 4 ka kilometrong dalan nga bag-ong gibuldos. Apan sa ilang pagpauli, ilang nasugatan ang kusog nga ulan. Ang Taclobo Elementary School, 2 ka oras pang biyahiyon gikan sa munisipyo sa Malungon o gikan sa ilang eskwelahan, 5 pa ka kilometro ang ilang gibiyahe aron mahatod ang mga modules. Tungod sa kakusog nga ulan, nakadesisyon ang mga magtutudlo nga ilang lawigon ang lapok nga dalan bahalag mga basa. Akong ba naghihatod ko ato and then among motor ato is dili tong naa sa picture, bali pang highway lang and then among kauban na teacher si Ma'am Hana, sana ang gamotor gyud kay kuanan god kapuyan sa mubaklay kay grabe katungason ang dalan. So mauto mga hapon-hapon na nidag-ong na. So ana may bago mo taligsig munaog na ta kay humana naman pud mig-distribute sa last kay ang mga tao dito basta hapon na iya naman pud uli kay ulan pud lagi karon. So ang nahita po pag naog na mo wala pay ulan. Pero pag abot na mo tunga-tunga, wala mi kabalo nga ang ulan di ay nisugat sa amuan, naguna di ay siya dito sa may baryo. So mauto, wala na, di naman may pwede mo balik. Desisyon na lang may hala, sige dito ta, kanan bitaw ta mabasa karon, ang amualang gikabalakan is pag umangot to giayo among dalan ma'am kay lisod jud kay to siya sa una. Ang motor mo surrender kay di jud sa ka kung musaka halos ka nang mas stuck up tapos murag halos maligid ba. Then mauto nga niingon man mi okay na ninyo ta ron. Sus kay mo ay pagbundak sa ulan. So slide kaayo sadya na lang may bisag lisod. 2 ka tuig pa lang nga nagtudlo sa grade 6 si Teacher Michelle ug ang iyang eskwelahan nahimutang sa hilit nga baryo nga dunay 135 ka mga estudyante o kadaghanan membro sa tribong Kaulo, Blaan ug dunay pipila nga mga Bisaya. Porsigidos ng Teacher Michelle tungod matud niya Para lang po sa ako ang no kay gusto man jud kay nako ni nga magmaestra ko sukat pa sa una kung unsa namo kakailangan ang estudyante mas kailangan jud mi sa estudyante labaw na karon. Tungod kay nag-viral ang iyang post ug mukabat na sa 26,000 shares sa iyang Facebook ug sagad misaludo sa gihimo sa grupo ni Teacher Michelle. Tungod kay nahimo siyang inspirasyon sa mga magtutudlo, gusto ni Teacher Michelle nga ipaabot sa mga estudyante ang iyang mensahe. Kung di jud mi manguan ani, dili jud mi musugakon. So unsa man magpadaog pa mi aning ulan, kung ulan dahil di pwede magpabasa, murag maugod na sa kung utok ato ma'am. Sige lang, nakaw lang taa. Kaya ligo ta pagabot sa balay, mga pita, mga haplas.
kira na, mahuman raman ang ulan. So, gakod lang siya. Patience kun pasensya mao kini ang usa sa napulo ka kalidad sa usa ka teacher ubos sa neo-normal nga pamaagi sa edukasyon. Mao kini ang kalidad nga anaa kang Teacher Michelle ug sa iyang mga kauban. Matod sa Southern New Hampshire University sa Michigan sa Estados Unidos, bisan unsa nga grado ang imong gitudloan, masukod ang imong pasensya samtang imong gibarugan ang imong papel isip magtutudlo. Ug sagad kuno, mas taas ang pasensya nga ihatag sa mga magtutudlo sa ginikanan kumpara sa pasensya sa ilang mga estudyante. Tungod kay naguol na ang mga ginikanan unsay sangputan sa edukasyon sa ilang mga anak ubos sa new normal nga kalibutan. Gisaysay ni Teacher Michelle nga usa sa iyang kauban nakuhaan tungod sa kalisod sa dalan. Sa kabalikanhan, daghang magtutudlo nga naglisod og hatod sa ilang mga modules tungod kay walay tarong nga mga karsada. Tungod kay hapit naman ang bugnong lugaynon, naglaom ang mga magtutudlo sa tibuok kapupudan. Nga unta, lantawon sa hingtungdang opisyal ang mga dalan nga guba nga usahay maoy mo guba sa damgo sa atong mga kabatanunan. Edith Kaduayan, News 10 Philippines, stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Buot sa Department of Education sa Digos City nga ipatuman ang modular plus digital offline sa mga tunghaan sa syudad nga menos o kaha walay signal sa internet. Sugod kining ipatuman karon sa Colorado Elementary School, usa sa mga tunghaan nga dunay menos nga internet signal. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Gawa sa modular o online modality, giandam na sab karon sa mga magtutudo dinhi sa Colorado Elementary School sa Barangay Colorado, Digos City ang modular plus digital offline. Sumala sa grade 5 teacher nga si Mary Anianos, solusyon kini sa mga mulo sa ubang mga estudyante nga walay access sa internet connection. Sa modular plus digital offline, ipadala gamit ang Bluetooth connectivity sa mga magtutudlo ang ilang leksyon. Pinaagi sa usa ka application ngadto sa mga tinun-an nga dunay gadget sama sa cellphone, tablet, laptop o computer. Apan, kinahanglan gyapon silang moadto sa tunghaan kada semana aron magsumite niini. Mura siya og kanang kuan sir ba kanang pareha siya sa mga Google Forms. So ang amo kay ang sa department lang amo ang gigamit mao na ang LMS. So pwede mi didto mo hatag sa mga trabahoon sa mga bata like ang ilahang mga worksheets dito na mo ipaagi, dito po nila ipaagi sa pag-send para to sa mga naay mga internet connections. Pero kung wala gani, mao na amo ang diri sa among eskwelahan, mao na amo ang gi-apply ang modular plus digital offline. Apan sa mga estudyante nga walay gadget, magpabilin sila sa modular modality. Usas mga nakitang bikil sa ubang mga magtutudlo sa modular modality, kud pang-apud-apud og modules, mao ang kabisi sa mga ginikanan sa ilang trabaho ug ang ilang pag-home quarantine. Doon na mangguhi gayon nga dili makakuha og module ang mga ginikanan sa estudyante, labi na gipa-home quarantine sila tungod sa exposure sa pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Busy sila, what's the time money dili para magkuha sa mga modules. Kay working parents pud good. And then, mo na say mo kuan sila, mo chat sila, pwede ba Saturday or Sunday matuon sa balay. Manadjog isa jud na wagi anan hidong parents so akong tong giadto gid dito sa balay nila. Kay para mahatod lang jud ang module para makaansa ang bata. Kay ang bata dito siya na isa sa balay kay mama papa wala day dito. Ako pod as mama naga-work pod ko niya. Every kada hapon jud ko nagaatiman sa bata sa ilahang module. Andam kanunay ang mga magtutudlo dinhi sa Colorado Elementary School nga mag face-to-face na ang klase. Sanglit mayoriya sa 12 nila ka mga magtutudlo, ika-13 ang principal, bakunado na. Apan ang ilang problema, mayoriya usab sa mga ginikanan ang no sa face-to-face classes. Ang Colorado Elementary School gihimong pilot project sa modular plus digital offline sa Digos City Division. Kung mulampos, gilaumang ipahigayon sab kini sa ubang tunghaan sa syudad nga menos o walay signal sa internet.
Orlando Dundundinoy, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nagpositibo sa COVID-19 ang 8 ka mga miyembro sa New People's Army kon NPA nga nadakpan atol sa 3 ka adlaw nga engkwentro tali sa militar sa probinsya sa Bukidnon sa miaging semana. Tungod niini, naka-isolate na karon ang mga sundalo nga ilang nakahimamat. Ani ang report ni Rhea Montecalvo. Naka-isolate karon sa nagkadaiyang isolation facility sa ilang mga lugar ang 7 ka mga miyembro sa rebelding New People's Army human magpositibo sa COVID-19 RT-PCR test. Namatay ang usa kanila tungod sa naangkong samad pinusilan sa nagkadaiyang parte sa iyang lawas atol sa engkwentro. Ang mga nadakpang NPA gikan sa managlahi engkwentro tali militar sa San Fernando ug Valencia City, Bukidnon. Immediately, yung mga nahuli na yun, ma'am, they were subjected to antigen test. Yun po mga na-subject na yun, found out o tested positive yung among the first na batch, 3 po ang positive sa COVID-19 na antigen test. Naka-isolate sab ang 3 ka mga sundalo nga nakahimamat sa mga rebelde. We found out after the encounter nga yung 6 na itong mga membro ng CPP at PNDF na nag-positive na. Yung isa din pong na-wounded sa September 8 encounter ay nag-positive po ng Delta variant natin. So, it is very possible na sila ay nagpa-COVID sa kanilang tinatawag nating hideouts po. Sobling giaghat sa mga sundalo ang mga rebelding NPA nga mubalik na sa sabakan sa gobyerno aron mahatagan og libreng bakuna batok COVID-19. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, Province of Bukidnon. Stay safe. Nagpadayon karon ang reconstruction sa 2 ka mga tulay sa lungsod sa Makilala, North Cotabato nga naapektuhan sa kusog nga linog 2 ka tuig na ang milabay. Sumala sa Department of Public Works and Highways kon DPWH. Nalangay ang pagtiwa sa proyekto tungod sa siging ulan. Ani ang report ni Lizel Banga. 60 to 70% na nga natapos ang spillway sa Barangay Rodero, Makilala, North Cotabato. Naapektuhan sa kusog nga linog ang tulay niadtong tuig 2019 ug natiwasan pa kini kaguba sa baha nga nakaapekto sab sa Mount Apo. Hulyo ni aging tuig gisugdan ang reconstruction sa tulay ug gikatakda unta kining matapos Hulyo sab ning tuig apan nalangan kini tungod sa mga pag-ulan. Sa Rodero Bridge, as of the moment, ongoing po yung construction natin ng ating spillway project. Though with the continuous rain na na-experience natin ngayon, the DPWH team is currently on monitoring doon sa area. Kasi ongoing pa naman yung project natin dyan. So, as to the completion of the said project, we are mandating the contractor na bilisan yung pagtapos ng project kasi parehas ngayon umuulan and yung mga tao doon medyo mahirapan sa so we are telling the contractor to finish the project as soon as possible time. Nalangay sab ang pagkompleto sa reconstruction sa Guangan Bridge sa Barangay Guangan, Makilala. Niaging bulan sa Agosto kini gikatakdag mahuman apan sa kasamtangan ana pa kini sa 65%. Setyembre niaging tuig pa kini sugod nga gi-reconstruct. Busa sa daang tulay pa karon ginapaagi ang mga motorista. Yung Guangan Bridge po, hindi po ito repair. This is a new bridge. Ginagawa po siya ngayon. Pero yung bridge natin ngayon po dyan sa may Guangan, as of the moment yung ginagamit natin, stay po siya. There's no indicative report that the bridge is not passable. At delikado po siya sa ating mga motorists. Now, with the experienced trains po natin, hindi natin maiwasan
na naay kakulbo, meron pong fear sa ating mga tao or motorist natin, baka ma-call out ang bridge or whatsoever. No? So as of the conducted monitoring of our DPWH engineers, the bridge is stable. After po nung nangyaring pagbaha ng 45 million pesos ang budget nga gibubo sa gobyerno sa Rodero Bridge, samtang 40 million pesos sab ang Saguangan Bridge. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. At tangi! 13 ka mga balay ug tindahan ug daw sa sunog sa Surigao City. Og tribong blaan sa Davao del Sur, tudluan paghimo og solar panel lights. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule. Mabutang permi sa peligro ang sitwasyon sa mga badyaw nga manglimo sa kalsada dinha sa highway sa Turil District, Davao City. Naghatag sab kini og labad sa ulo sa mga barangay officials ug mga otoridad sa lugar kay bisan unsa nga aksyon ang ilang himuon, hilabi na ang pag-rescue kanila, magbalik-balik gihapon kini sa kalsada. Gawa sa mga badyaw, naasay mga buta nga manglimo sa lugar nga wala na igsapayan ang peligro sa mga sakyanan ug hulga sa COVID-19. Ani ang report ni Delcy Villarmino. Halos adlaw-adlaw makita sa highway sa Turil, Davao City kining mga badyaw aron mangayo og limos. Naay mo patugtog og improvised music instrument nga hinimo sa PVC pipe ug naay mosayaw. Paagi nila kini aron dunay maluoy ug muhatag og kwarta. Ang uban kanila mudiretso na lang sab og pangayo sa mga tawo. Mas kumbinsido para nila nga kuyugon ang ilang anak sa pagpanglimos para adunay madunol. Apan wala sila masayod nga mabutang permi sa peligro ang ilang kinabuhi nga daw magtagaanay sa mga sakyanan. Sumala sa usa ka inahan nga badyaw, mudagan may sayot ta mga Bisaya para may mabuhi. Maningkamot may mga limos may. Basta na manghatag, salamat. Kung dili manghatag, salamat gihapon. Dili may mangawat kay mahadlok may mangawat. Gusto na mo mabuhi, gusto na mo makakaon mo. Sa kapit-os sa panahon, 50 ngadto sa 70 pesos ang ilang matigom sa pagpanglimos kada adlaw. Igo na para ipalit og pagkaon sama sa lumpia, kanon ug noodles aron makalatas sa kagutom. Adlaw kadura mi mga gabi yung buntong. Babot sila nang lista sinuha na ma'am. Ang presensya sa mga badyaw sa highway usa sa naghatag og labad sa ulo sa mga otoridad sa Turil, Davao City. Kay sagad kanila residente sa Santa Cruz, Davao del Sur. Bisan og ginahimo na nila ang rescue operation ug gihatod pa sa ilang mga Pinoy-anan, mudayo gihapon kini og balik sa Turil aron manglimos. Ginaadto gid nako na sila ang mga kuan diha, mga clerk nila diha, mga staff ana nga establishments
Then ginaistorya na ko nga kung pwede, i-discourage ninyo ang inyong mga customers nga mohatag ani nila para dili sila masanay nga magbalik-balik diri para mga ayo. Kay the more nga hatagan sila, the more manggod sila magbalik-balik diri. Mapasabot sila pag-ayo nga ingon ani ni dapat dili na mo mangadto anang sa laing lugar kay diri mamunamuyo. Dapat diri gid mo mag-stay and then diri mo manginabuhi. Para sa iyahan ng protection, labi na karong pandemic, dili sila ma-expose sa mga tao, dili sila ma-expose sa virus. Nanawagan si Kapitan Alag sa lokal nga gobyerno sa Santa Cruz sa Davao del Sur nga muhimo og aksyon sa sitwasyon sa mga badyaw nga mudayo lang sa Davao aron manglimos. Hilabi na karon nga panahon, delikado ang hulga sa pandemya. Dili lang badyaw ang makita sa highway sa Turil, kay nagapangayo sab og limos hasta ang mga visually impaired nga naapay giya nga mga guardian. Delcy Villarmino, Newsline Philippines. Stay safe. Naog daw sa sunog ang mga balay, tindahan ug bakery sa Surigao City kagabi nga milungtad pa og 4 ka oras ay gideklara sa Bureau of Fire Protection ang fire out. Subay sa report sa BFP sa Surigao City, miulbo ang kalayo bandang alas 11 kagabi ug kaganihang alas 3 na sa kaadlawon kini napalong. Miabot sa 1.1 million pesos ang danyo sa sunog sa M. Ortiz, Cascag Street, Barangay Washington nga gilangkuban sa 8 ka mga tindahan, bakery ug mga balay. Sa inisyal nga investigasyon, nagsugod ang kalayo sa bakery nga paspas mikanit sa katapad nga mga tindahan ug balay. 13 ka mga pamilya ang apektado. Migikan na kagahapon ang mga personahe sa TESDA uban sa mga sundalo sa 39th Infantry Battalion aron tudluan ang usa ka komunidad sa tribong Blaan sa Kiblawan, Davao del Sur sa paghimo og solar panel lights nga ilang dugang panginabuhian. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Siyam ka mga sakop sa 39th Infantry Battalion ang gipadala sa Sitio Latil dito sa Barangay Abnati, lungsod sa Kiblawan, Davao del Sur. Gihimo kagahapon Setyembre 14 sa LGU og kasundaluhan ang send-off ceremony. Ang mga sundalo mutabang paghatag seguridad samtang gapahigayon og unom ka adlaw nga training sa paghimo og mga solar lights ang mga personahe sa TESDA sa 30 ka mga partisipante sa tribong Blaan nga residente sa dapit. And itong area na to is a former base ng NPA na kung saan prior to our community support program may mga encounters that happen na nagkaroon din ng discovery ng encampment ng NPA sa area. So itong project na to is one way of bringing the government closer to the people of Latil. 50 kilometros ang gilayon sa Sitio Latil gikan sa sentro sa Kiblawan. Mulungtad sa kapin 2 ka oras ang kinahanglang baklayon ay makaabot sa Sitio Latil. Kinahanglang magbaklay o kahapon sakay sa kabayo o motorsiklo kay wala pa insaktong dalan nga maagian og sakyanan. Ang estimated na resident dito is 150 na members ng community, although mga 40 household lang yan, but 150 yung ano niya ang total population. Gipaning kamutan pa sa administrasyon ni Mayor Carl Jason Rama nga makahimo og dalan padulong sa lugar. Ato ang ginapaningkamutan na mabuhatan nato og dalan padulong dito, pero ato pong ginakonsiderar ang kanang safety pod sa mga ato ang mga trabahante sa munisipyo og kining sa to ang kontraktor na maghimo og dalan dito kay dili man na wala man nato nagikuan na ang kanang lugar medyo na apon na presensya no sa ato ang mga kaigsuonan sa pikas. Busa dakong tabang alang sa LGU nga matudluan sa paghimo og solar lights ug makabaton og laing panginabuhian
ang mga mulupyo sa lugar. Labi na nga daghan kanila nagsalig lang sa pag-uma. Gawas pa unya sa madawat nga benepisyo sa komunidad nga makabaton silag suga tungod wala pa nakaabot sa ilang lugar ang linya sa kuryente sa mga power distributor. Mipasalig sab ang LGU nga tabangan unya silang makabaligya sa ilang produkto. No, kay naamang gyud mga sityos pa even diri sa ato ang mga kabarangayan sa ubos na nanginahanglan og mga solar street lights, no. Dili na talisod mangita og mga tao na pwedeng install, pwedeng buhat sa mga solar street lights. Kay naa naman sila, no, pwede sila na ato ang kwaon na magbutang og mga suga dito sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga porok. Gila raw sab karon sa LGU nga makabaton og eskwelahan ang lugar. Orlando Dundundinoy, Province of Davao del Sur, stay safe. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab bininyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City o Channel 49 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. 101 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio, dagang salamat and stay safe!